Welcome mga kaigsuunan, mga kaigala, sa atong pagtuon sa pulong na ini nga kagabi. Na atong pagkatunan karon kining libro sa Romans. Kini sinulat ni Apostol Paul ug nagahisgot kini mahitungod sa iyang kabalaka sa nasod sa Israel. Nakita niya nga ang Israel makasasala ug siya mo inabalaka, siya mo nagaampo nga unta maluwas. So sa unsang hinungdan nga iyahang gitinguha nga pag-ampo nga unta maluwas ang mga Israelihanon sa mga sala nga ilang nahimo. So okay. Magasugod kita sa pagbasa sa libro sa Romans versikulo 10. Nagaingon din Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Nagatinguha sa akong kasing-kasing ug ang akong pag-ampo sa Dios tungod sa Israel mao nga sila mga luwas. Nga naman sa unsa man paagi di ay ang nahimo sa mga Israelihanon nga mga sala nga nabalaka man si Apostol Paul, nagaampo man si Apostol Paul alang sa ilang kaluwasan. So ato ning mahibaw sa pagkakaroon atong ipadayon sa versikulo 2. Kay ako nagapamatuod kanila nga sila adunay kakugi alang sa Dios apan dili sumala sa kahibalo. So aduna sila kakugi mahitungod sa Dios, alang sa Dios, apan dili pinasikad sa kahibalo. So unsa man kahibalo di ay nga angay nilang mahibawan para masipo ang ilang gihimo, mahimut-an ang ilang gihimo alang sa Dios. Okay, mapadayon kita, Kay sanglit, wala nila hisayri, versikulo 3. Wala nila hisayri pagkamatarong sa Dios o ginagpaninguha nila ang pagtukod sa ilang kaugalingon. Wala sila magpasakop sa pagkamatarong sa Dios. So ginahinay ng milutaw kung unsa ang hinungdan ngano nga nabalaka sa Apostol Paul alang sa ilang kaluwasan. Tungod di ay kini sa ilang gipaninguha sa pagtukod sa ilang kaugalingon lang. Dili pinasikad sa pagkamatarong. Madiin wala sila magpasakop sa pagkamatarong sa Diyos. Nasugi kinahanglan di ay sabihan, unsa nga imo ang pagabuhaton, ipasikad ka na sa pagkamatarong sa Diyos. Asa mo na ito makuha ang pagkamatarong sa Diyos? Ngayon dire sa versikulo 4, For Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believes. Kay si Kristo mao ang katapusan sa kasuguan sa pagkamatarong alang sa tagsa-tagsa nga mintuo. So ang pagkamatarong makuha sa tagsa-tagsa ka tao pinaagi sa pagtuo. Through faith, pinasikad sa pagtuo. So makita na to
may baluan na to. At the time, sa panahon ni Apostol Paul nga ang ilang gitinguha alang sa Dios, wala nila sigdipasikad sa magkamatarong kay wala sila'y pagtuo. No? Wala sila'y pagtuo. For Moses described sa versikulo 5, for Moses described the righteousness which is the law, that the man which does those things shall live by them. No? Kaya si Moses na gasulat, matangod sa pagkamatarong at tungod sa kasuguan, nga ang tao nagabuhat ni ining mangutana nga magakinabuhi tungod ni ini. No? So sa ato pa, ang pagkamatarong nga gisunod ni adtong mga katawhan sa Israel kaniadto, pinasikad sa balaod ni Moises. Mga balaod ni Moises nga dili nimo supakon, wala nimo masupak, matarong na ka sa panglantaw sa kadaghanan. Apan pag-abot ni Jesus Christ, ang kasuguan giwala, kasuguan ni Moises, giusa ni Jesus Christ sa gugma. Dilo uplag ang kipa kanaog ni Jesus Christ na angay na itong sundon sa matag usa ka na to. Okay, mo pa rin ito, versikulo 6. But the righteousness which is of faith speak likewise, say not in your heart, who shall ascend into heaven. No? Apan ang pagkamatarong at tungod sa pagtuo, nagaingon ni ana. Dili ka mag-ingon sa imong kasing-kasing kinsa ang makasaka sa langit. Nga mao ang pagpakanaog kang Kristo. Siguro anak, iyan ang ipaklaro na po sa Pablo. Hindi ka mag-ingon sa imong kasing-kasing kinsa ang makasakas sa langit. Basin, ang mga tao kaniadto kay wala nila nga supak ang kasubuan ni Moses, makaingon na sila nga makasaka na sila sa langit. No? Okay. Verse 7. Or who shall descend into deep, that is to bring up Christ again from the dead. No? Kung kinsa ang mukanaog ngadto sa kahilatman, nga mao ang pagpasaka kang Kristo gikan sa mga minatay. Nasimulan na. So, ug tungod ni ana sa ilahang mga kasalanan ng mga gibuhat, murag ilahan na lang gusto nga ining ibalik na pagpakanaog si Jesus sa krus aron magpalansang na usab sa krus, magpakamatay na usab para sa ilang mga sala. Kay bisan pa sa miabot na si Jesus Christ, ipakamatay ni Jesus Christ ang mga sala sa kadaghanan, kanunay manghihapon sila nakabuhat sa mga kasuguan ni Jesus. Tradisyon, upmen, ilag hapon ginasunod. Wala naman na, kay si Kristo, nagasugo naman nga ang gugma. 1 Corinthians 13:13. Karon magapabilin kining tutulo. Ang paglaom, pagtuo, ug ang gugma, ug ang labing dako niya na mao ang gugma. So bisag-bisahon ninyo no sa 1 Corinthians 13:13. Versikulo 8. But what says the word? Is not you even in your mouth and in your heart, and is the word. Faith of faith which we preach. No? Apan unsa ang ginaingon ni ini nga pulong? Anaa duol sa imong baba, sa imong kasing-kasing nga mao ang pulong sa pagtuo nga among ginawali. No? Kay kini man gud sa una.
sa kadaghanan bisan karon gani nga adunay magwawali dili ganahan ang taong minaw. Kadaghanan na kay ako kadaghan ako naka-preach sa public apan mas gamay ra ang tambong ug maminaw. Kanang uban nga naminaw wala pod gyapon nila gibutang sa ilang kasing-kasing. Ilahang naminaw sila apan murag wala sila nadungog. No? Sa ingon na. Padayon kita sa bersikulo 9. That if you shall confess with your mouth the Lord Jesus and shall believe in your heart that God has raised him from the dead, you shall be saved. No? Kay kung igasugid mo, kinahanglan doon na kay confession. Pagsugid, imong igasugid nga si Kristo anak sa Dios, imong isugid nga si Kristo mao ang mangluluwas sa makasasala, imong isugid nga si Kristo nagpakamatay sa krus alang kanato. No? Ug kana kun imong mabuhat unsay giingon diri, imong igasugid sa imong baba si Jesus ingon nga Ginoo, imong isugid nga Ginoo si Jesus, ug motuo ka sa imong kasing-kasing, kinahanglan aduna pud kay pagtuo sa imong kasing-kasing, sulod sa imong kasing-kasing, dili kay kanang pagpaminaw lang nimo sa balita sa wali, pagpaminaw lang nimo sa imong nadungog nga si Jesus Christ mao ang Ginoo, unya ipalapos lang nimo sa piyos dunggan. Wala nimo gibutang sa imong kasing-kasing nga ni anak ko ni Jesus Christ ang akong Ginoo nga manluluwas. So igasugid ka na. So kaniya gikan sa mga minatay, no? Mutuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagabanhaw kaniya gikan sa mga minatay, maluwas ikaw. So kinahanglan doon na kay pagtuo nga ang Dios nagabanhaw kaniya gikan sa mga minatay. So doon na mo koy nga encounter pud ani no nga mga tao nga ako ang maistoryahan mahitungod about salvation. Ngayon ni sila, dili may mutuo anak, kay wala may nakakita. So yun anak mo na isagara, gid akong mabati. So ang ilahang buti pasabot, mamutuo lang sila kung doon na sila makita. Apan, wala nila makita ang gibuhat sa Diyos. Ang sabi gibuhat sa Diyos. Atong nipuy-an karon, kining kalibutan, atong kinabuhi, kita mismo, ang tanan nga atong ginakaon para mabuhi ita, gikan sa Diyos, hatag ka na sa Diyos. No, wala na to, napangayoa pa niyang gihatag, kaya nakaibalo siya, gikinahanglan na to. No? Parin pa versikulo 10. For with the heart man believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. No? Kay uban sa kasing-kasing ang taong ito ngadto sa pagkamatarong, ug uban sa baba may pagsugid nga ginabuhat ngadto sa kaluwasan. No? So doon na kay kaluwasan. Kung ikaw magasugid, imong igasugid si Jesus Christ nga mao ang Ginoo, si Jesus Christ nga mao ang gibanhaw sa Dios, imong igasugid nan mamaluwas ikaw. Versikulo 11. For the scripture says, whosoever believes on him shall not be ashamed. Kay ang kasulatan nagaingon bisan kinsa nga mituo kaniya dili pagpakaulawan.
Dili inigabot sa panahon di ka pakaula. Tungod kay mabatunan nimo ang kaluwasan nga diin imong matagamtaman ang walay kaguol, walay kasakit, puro kalipay ang imuhang mabatunan ni ana nga panahon na. So ingon ana lang mga kaigsunan no, dili natapos ang ato ang mag-live karon. Pasalamaton kita og dako no si Marisa Kimberly no, nagwatsing siya sa ato ang live karon no. No, walang takay balog asa ni siya nga lugar. Apan magapasalamat kita kay nagking-uban siya kanato sa ato ang live karon. So daghan kayong salamat kanimo Marisa Kimberly. So dinila ko taman ug maayong gabi kanatong tanan. God bless.